damage. Mo na. Diba? Ining atong paggamit sa mga gidaghanon nga bulto nga mga papel. Uban pa yung mga no? Labi na sa mga tunghaan, mga gamit og mga may laing gagamit mga kaigsunog mga papel, di ba? Mobitaw na nga labi na plastic uban pa nya asar mo na paingon. Panlabay-labay. A growing population has meant more and more mouths to feed because the land area available for agriculture is limited. Ngano? Gumikan sa nagkadako og nagkadako, nagka-expand og maayo ang atong population mga kaigsunan. So, usa na siya, no? Watay way natumbok na lugar asa na basta usa na siya sa cost. Ha? Ato ang kaugalingon, ang ato ang usa ka lugar, usa ka lugar kung daghan ang population, kung daghan ang manimuyo, mauna wa na pod. No? Ato bitaw mga sanditanan nga atong gipaabot. Ha? Katong kung adunay kay gamay nga yuta, ikaw may nagpuyo, atong paminyo ang mga anak, kabataan, na, daghan na niya ang atong mga kakahuyan magputol po. No? Ang atong mga kakahuyan magputol mga kaigsunan, wa na. So, resulta ta sa kulang sa kalubig, kulang sa kabugnos panahon kay wa na kahoy. Wa na po yung oxygen mga kaigsunan. Wa na po yung oxygen. Now, atong mabalik-balikan ang organic farming usap. Ha? Diyan ang organic farming mga kaigsunan usap ka sistema sa kining matawag na ito crop cultivation. Kaya nagagamit diha sa biological methods of fertilization and pest control as substitutes for chemical fertilizers and pesticides which are regarded by supporters of organic methods as harmful to healthy or as harmful to health and the environment and necessary for successful cultivation mga personal. So, inani ka na ko, nga no, nga ang organic farming, nagaliho. O gaingunin ka makusganon mga kaigsunan karon di buo kalibutan, gumikan, kay nakita na, no? Nakita na lagi. Ang ato ang mga scientist mismo ko kampante. Kaya nga itong kalibutan, kapadayon. Ha? Sa iyahang pagkainit mga kaigsunan, gikan pa ni atong ng labay ng mga katuigan. Gikan pa ni adtong mga katuigan mga kaigsunan nga nang labay. Mao na. Nga ani a. Ha? Dunay mga nagkalain-lain nga mga matawag nato nga modern agri sorry mga pagpadanom nga iya organiko mga kaigsunan. Mga organic materials, no? Nga pwede nato nga makapalambo diha sa ato ang pagpanunom sa pinaagi sa natural and organic farming system. Katong mga gipanudlo sa NISARD Foundation panahon. Ha? Katong ato ang mga facilitator sa NISARD panahon sa seminar diha sa usa ka barangay nga gipangtudloan ang ato makigsunan alang sa pagpananom og kahoy nya diri dapita sa paggama og mga matawag tag organic fertilizers ang animal manure. Usa sa ilang hiyatagan o pagtagad kining mga hugaw o mga hugaw sa itong mga kahayupan, no? Kining manure. Ha? Kining mga manure sa itong hayop, mga kaigsunan. Composting, ha? O kaning composting, nagkalain-lain ng mga matawag tag biya. Mga dahon ba hinoon? Straw? Ha? Rice cells? Uban pa diha nga mga dahon sagbot nga pwede nato nga makompost makaigsunan as organic fertilizer. Huh? And other crop residues are applied to fields to improve both soil structure and moisture holding capacity and to nourish soil life. Which in turn nourishes plants mga higala kay
mo man ay usa sa imuhang gihatagan og pagtagad, no? Ang imuhang dako kaayo og gitutukan diha. Mao kining pag hatag og maayo nga katambok sa imuhang mga kayutan. Kaya itong mahinumduman ito, ang atuang pagkiginabi ni Mrs. Jenny Liconcilio ay gusto sa itong mga organic guarantee of research ni SARD. Matod pa niya nga, ugunsalan ko no, no? Ugunsalan ang atuang gihatag nga gi-apply diha sa atong kayutaan, nag-apply ta o nag-patambok ta ni ini, way rason nga dili mo hatag o maimbunga ang atong yuta. So, kinahanglan nga itong developon, itong patambukon, ang itong yuta, alang sa maayo nga bunga, nakita rapod unya, ang makabenepisyo ni ini mga kaigsunan. Ah. Muna nga, ang organic farming, no? Ang ato ang babalik-balikan, usa ka kalihukan dito sa United States, panahon pa ni adtong 1940s mga kaigsunan. Then sinundan sa tawag tag usa ka British agricultural botanist nga si Sir Albert Howard. In the belief that healthy soil produces health people. So 1940s, United States, with the work of J.I. Orodel of Emmaus, mga kaigsunan, Pennsylvania, nagsundan sa British agricultural botanist nga mo si Albert Howard, uban sa pagtuo ang healthy soil ko, no? Magka-produce og healthy people. Asam ka mangitag healthy o maayong yuta, ha? Nga dili mo hatag og maayong bunga. So ang mga tawo nga magka-benepisyo, magka-kaon ini, way rason nga dili usab healthy og piskay ang panglawas mga kaigsunan. Beginning in 1942. Then dunay giagawas makaigsunan, no? Published Rodel's Organic Gardening. Usa ka magazine dedicated to organic gardening and farming which drew subscribes ranging from home gardeners to truck farmers. Ha? Maunang makaingon tuod dai nga gikan pa ni diadto mga tuig nga ato na isgutan. So why igong rason nga nung dili mo lambo hangtod karong mga panahuna? Hangtod karong mga panahuna mga suking tigpaminaw. Kaya maura man eh ang tumong og tuyo ang pagpananom na maghatag ta og igo-igo. Sobra ba hinoon nga produkto alang sa pag-survive diha sa adlaw-adlaw nato nga mga panginahanglan. So katong ato ang mga researchers, ha? Ato mga mag-uuma, ha? Nangandoy kanunay o gamayong abot. Ingon man usab ang tanan nga katawhan kay asag ug ka kitantanan, ha? Mag-uuma ka man og dili, tipik ang kabahin diha sa mga abot sa ato makaigsunan nga mga mag-uuma mga kaigsunan. Unsa man ang aton sapi kung watay mapalit nga pagkaon, di ba? Muna, ang organic farming found many adherents in the late 1960s and the 1970s.